Hi guys, may buntag. So karon guys, magbuhat kog humay guys. Ang problema walay mo karga kay wala diri akong suon. Nya tap nya karon, di po ko pwede mo karga kay hubag pa akong ilo ko panaayo. Karon ang akong buhaton, ako na ni siyang tunga-tungaon. Ang duha ka sako. Himuon na hong unom ka sako. Para dili kayo bugat bitaw. Himuon na hong tulo ka sako ang usa ka sako. Balitungaon ako siya og katulo. So huma na siya na hati-hati guys. So maghakot na ko guys. Ako na siyang hakoton, akong balik-balikon ng unom ka sako. Char unom ka sako. Bitaw naging inahimo nag-unom siya kay gihati-hati man ako. So maghakot na ko guys. It's time to hakotize. Charot. So ako lagi po na siyang ikartilya kay para mo gaan. Kay kung arsahon na ang pil man ako ang bugat kay ngano bali gikatulo ra man ako paghati ang kanang na isang sako. So bugat gyapon siya. So mao na siya ako nang ikartilya. So kaunom ko magbalik-balik ana. 6 na bisis kong balik-balikan yung mga sako. Charot. Ang hirap talaga magtagalog Kaso may mga viewers din akong Tagalog hindi nila naintindihan yung vlog ko. Kaya para fair, ako ang mag-a-adjust. So pasensya na sa Tagalog kong barok. Kasi hindi ako marunong magtagalog. Okay? So hakuto na siya na ako og kaunom. So, ugmao na guys ang nakasako nga akong gi balik-balik og hakot.
Saan mo mga manok pa mo eh? So mo ay naitabo guys sa akong gihumad. Gipalibutan og trapal kay grabing siruka pure budzag ang mga manok. Adi lagi taka. Di taka talikod. Talikod ta gamay. Ay na gani tuk-tuk na gani. Sang lisera maghumad diri ay daghang manok manok tok. Sige, hindi na mo katuyok dito. Ang init ba nga? Ang init bitaw. Kuan ang init. Makahidzeng ka sa alingiing. Sa! Manong kakabgahay kag tiradulon ta karon. Manghuam kog tiradul ni kuya be. Nam ni tiradul si kuya. Uy, tanawan ni lukso to siya. Sa! Niluksod si strapal. Grabe lang kaaw ka. Nilawgan pa mo kada buntag ng ana paghapon mo. Hong mata guys, hong naong katol. Kay di ba pag ingan ano sa humay. Iyahang dapaw ba? Iyahang abog. Dirisong naong. Karon kita. That's it.